Ay, mga katiktik, Ay, kinabot mga namin sa balay nila ni katiktik. Lola Maria. Nga kay birthday man niya. Live? Vlog. Nag-live. Ha? Vlog. Vlog kami din sa ako. Balay sa ako, anak. Mga tagiktik, birthday na nako ugma, pohon. Ya, nalipay ka nga nanganhimi. Nalipay ako kay nanganhiman sila si Lola Winding, sila Aing. Nya, pitagpila man ka kilo imo baboy na palit. Dakuan mga 60 kilos tingali dyan isa daon litsonon mga 40 Wa man kuno kaw mangimbitar ka rakbong. rakbong Sa ilipa. taglang ako Jacqueline panlangon. Ya, naghagad na ako. Naglak na ako sila. May imo baro daon na kay baro uya hino madala dito buyak nalimtan. Doya madala Ang buyak ba nga girigalo unta na sa imo asi 500 baya to. hai man Lagi sa banggira. Lagi ma. Dala. Dito naman mahinumdum sa tagom na. Nya na kay manikik. Inday ko nagpalit ba si Janet ng cake na kuha na ng money cake. Adong ko no? Inday. Sino man daon? Si Nining. Russell? Nining. Mirasol suod. Aw. Hindi ko na adun ba? Uno yung biyahe na mo niya. Kamusta ang biyahe ni Jo? Kaya baka mo maglisod. Uy, giloon amo pagbiyahe. Na ilangan kami sa Tagom. Tagum kay kada pagkuan ni hili ng sakyanan Puno. sirado man. Dispis lang bulong sa hilin. Ma, binira ka adyo pagpanaw kay ilin maghanap ako na ato sa danan. Yung uno man nagpagpanaw imbis kay di ak makakita, agadahin ak mo panaw. Nya, di yun nakag tagbilin rakaw. Tagbilin nila ako. Ano may nasakdan ni Jo? Kuan ilin Ban. dili bao-bao. Pila pod. Kilintos ang bayad. Gikan sa Tagom. Oo. Tagom og hain pagsingod tandag. Tandag. O hindi ko pila to bayad dihilin basta kay ang tandag na pasingoda mo din he, kinintos. Kay bao-bao. Inlaw sa bao-bao din eh. Tandag, din he, abot. Kinintos ang bayad. Law na si Hilin. Mahala na kay dato na sakdanan. Ban man tingalan to. Amo tagsakdan, tagom. Yaman siya maglaong na. Ma. Oo, ma. Pagkuhan kay kawason. Yaman siya maglaong di. Pagsigod ko ganyan nulag po na sinilas kay layuman. Unay layom. Ang dagton amo tag kawasan. Lukot ka lang. Isa ni mo hilin na yaba ka maglaong na kawason la. O ma.
Nung dyan ako matadad to na matrak basin tabidaan. Ano kung lain, unabisan ang sinilas nung nagpot. Radyo. Oo. Ito pagbiyahe, uno may maayo man. Maayo kay wa may hunong-hunong hinunong la San France katong nag-imbitar pagpangaon. Di palita nga picture. Sige lang picture. Dagan sudan. Daghan sudan. Mo ibang daw pagbalik kay maghanda na po sila pagbalik. Ha? Muong maiba na ka pagbalik sad kay maghanda na po sila pagbalik. Dito rin ako matapagkuani. Ano? Di ako ganahan magpanaw daw na ako pagtanaw na di ako makaklaro. Gusto ko na maklaro ba? Ikaw palabay na ako pagtanaw, di ikaw isang ganahan magpanaw. Ganahan man ko kay maradyaman daing pagtanaw. Nga, sinudyoon din ikaw, makakita ka din di man gyapon. Amo ra gud gihapon na kay na kuang ko na makinta an ako pagpanaw man hawid-hawid na kuan na ba nako Memorya. Nga memorya. na memorya na nako mga tagiktik dili na man ako mo balik dito sa Talaingod kay kalisod ini ako pag tanaw kamura kay lamang mahibayo sa ako. Ay mga katiktik, maura man ni si Lola Maria nga dili na mabalik siya dito kay maglisod daw kuno siya pagkalibang niya magsaka-saka. Maayo man dire kay nasinati naman niya ang balay dire. Mahikap-hikap man siya, mulagos kasilyas, maligo siya, di naman siya ligoong kasyaraman. Sa kanaan na may daan tubig. Nya. Sige lang kay paning kamot namin class ni apami diri magsigi mig vlog. Kay aron malingaw may mintras dili pa may manguli. So, mao to mga katiktik bali si Lola Maria alanganin jud siya mabalik dito sa mua sa Talaingod kay tungod sa iyang pananaw kay murag diri man gud kabisado na niya bawat sulok diri sa balay siyang anak so di siya maglisod diri natingala kay ko kaganihala kay kanang kabalo siya asang mga bangko kabalo siya unsang pagkuot kabalo siya atoplokon ang mga CR kabalo na anad kay siya ba mo na kuyawan ko kay murag kaklaro gyud siya makakita siya diri pero ang ingon nila mamahilin anad na gyud daw kayo si Lola Maria diri mo nang diri na lang Mga tagiktik dili lang ako makabalik dito sa Talaingod kay maglisod manggod ako. Mardaw man din kay ako naman na sinati pag panaw. So mo to maski unsaon na to pugos mga katiktik moingon man si Lola Maria unsaon daw niya ang kwarta kung di man gyapon daw siya malipayon. So may nang diri na lang siya sa kay diri man siya mas komportable dito sa amo maglisod man gud siya kay layo ang CR wala kaugalingong CR tuwing gi stayhan dito. So unta makasabot sila lang no mga mga katiktik. Sabot na sad kay kuan naman kapoy po ni siya magbiyahe-biyahe kay dugay sila makasakay kay magguyod pero minti puno ang mga sakyanan. Ayaw lang kabalaka mo mga katiktik kay mintras ni apa dire may palipayon mo magsigi mig vlog. Mga tagiktik maskin ini na ako dinhi dili gihapon ako. Pero manggihapon kami mag-vlog kay anhi pa man sila si Lola Winding. Mao, magsige lang sa tag storya pa sa ilaha. Kanya. Maskin ini na ako
Dili ako makalimot dito, mga tagiktik. Hangtod o mintras buhi pa ako. Mga tagiktik, ugma kay ako naman birthday. Maglipay-lipay kami. Hinao o salamat sa inyo taghatag sa ako. Ang Ginoo ay magbalos kaninyo. Mintras na ni apa, may dire magsige lang mig-vlog pod. Ha? Ako, bisan mintras nga ni apa kami, mag-vlog mi kay para malingaw mo. Sige, may isuroy dito sa baryo, sa among natawhan. Dito, ugma pa sa... Sunod ba ugma kay Domingo pa man mauli. Maura tong among vlog mga katiktik, ugma pohon, maglingaw-lingaw mi. Unya, kay birthday man sa akong igsuon. Unya, maura tong among vlog. Naot ka nalingaw mo. Amping kanunay. Bye-bye. Bye-bye. Pag-amping mo kanunay.